Dungukan ko nagani ni din hibol oh. Klaro bitang ano. Tingari man ni oh. Tingari man ni oh. Ay kamaisan diri nga ay jutay maraginot. Oh. Dito hagi grupo kita nang katanom kita mais. Ato syudad dito katanom dito ay. Oh, sumitam na nimo dito. Bis-bisan. Sus kaang. Karena dia mga kapobre, manay mga taungan dia, kataungan oh. Untuk padung. Hey! Kita mo ning kamay isa na mo giagian. Amo ani, agianan. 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 Lagi na muso no? Bukan muso, musok na kayo. Apa? Ako bilang tuan eh. Ako kwarta ni kayo. Tudling, surko. Ay, ito lang. Ako ni gamak tro. Yan ako ah. Siguro lagi simulan. Nah, ya kwarta mo yapon. Lindo gitu kwarta. Ni na oh. Sepusok imot. Lulus anda anas ang mais diri bay. Kita ng mais oh. Lulus ang ganas. Eh, tambangan ini. Nagko ring mais diri bay. Maghagdan mo magsanggi. Oh, ay. Nak, tu nak. Au. Di mo gig. Dodoan. Tingnan din ako. Ano pang ila? Ang gimana? Manang tamado kamay. Ah. Ano pang ila? Muna ako praktisan kung kuan din kaya. Ako kaiduin na na. Ha? Set. Urong mo. Di lagi. Doyan ko lang. Nya mo biran no ka? Di lang. Digit. Kihanan. Bigha mag bigha ni maghilak ang makatan ha. Ay, Ang tungsik ko. Pila may ikaw na? ay. Wag mo na ako kabungat eh. Pero human gini. Taran mo eh. Why? Oh, hindi. Ang nautso mo na eh. Ha? Ang nautso mo na. Ang nagsole. Usa ni putawat yo, kani? Kining Ano muli na. still play ko na. Oh. Ug muli di kabaw muli no. Pero kung class ko rin eh. Ay! Ayaw! Ay! Sa di lagi! Sa! Magkagamay ko. Oh, kuan ko. Hay. Buang, ay. Tagam dia. Di masana magdahan ng Buwan din eh. Ni kaning wa ni matimbang gamay kita din niyo. Hindi man. Ni, gamay ba ni? 20 tayo. Ko sige. Bencing ko. Okay naman sab. Okay na kayo doon. Anin dati ako naman gitbaw kan dali. Pero ko ako pinagpato. Ah, wala mo kay naman bahog tiyo. Ha. Wala ko ang bahog. Ubos mo Yan na, Ubos daya. Bot lang ban. Hmm? Ikaw mo pag-overag buhatig ingon din ha, di ba murag? Di mo dot ang kuan. Di sa mo dot. Ayo di sa mo dot eh, no. Oh, kari dire. Pahangdaan? Oh, yan ang niduko ba niya ana? Di lang. Di mo dot. Di silbe. Kinigig padungukan ko nagani ni din hibol oh. Klaro bitang ano. Tingari man ni oh. Tingari man ni oh. Ngari jud. Pistol igsukod ko dire di man gyud makuha. Suwayan lagi na ako kay di lagi na ako tandugon din ha basig pangitaan kon Edwin. Di man makira sa ako. Oo nga, wala.
Nah gini, obos na gini ya kon. Ay, pwede adjust mo yun, no? Oh. Pwede diri. Ini pembabaw na siya. Wa may balig wa di na makukupanabo. Wa taraw ko dihe. Asik. Pilit. Ah, building. Okay right. Pero mas nindo pag agi tong gamapay. Oo. Tugduduaan. Din sa din. Iga na. Wah. Gaan lagi ni putaw, no? Bugat pagka. Bigyan na sa kami. Irog-irog na. Seperti. Hello. Padak ana ko way mahabilin sa isor ko. Wah. Wah, guys. Matay. Dakong basketball, dakong hiwagay. Diahon lang. Di lang. Okay, kana maka pemabaw. Dire. Babaw. No? Diha bala. Ha? Si aw kalawom. Og ibaw. Lagi adjust sama sa do. Kung ibin na di mo makuha sa gita. Og di na nimo ko ang yakin ha. Ama ko ha, inalili ko ni oh. May di mo makuha. Di lang kaagi ini oh. Kuha ko ta ni kay. Oo, doktor ko naman kamay. Oh, ligatan. Oh, di mo pilit kay kuan man. Di na magbigay sa me. Asa na tiyo? Nagguay mi sa mga dinosaur. Kumaisa nila og bukid pa ko. May siguro mas ko diri oh. Ita. Suya la tanis bukid. Naburo nga man eh. Inom ka? Ano ko? Ay, inami siya mong tabay nga gamay. Sa kuan ba? Okay. Na?